Art, naa si Buknoy dire. Wala man siguro. Mubalos ta ato kay sakit yang lutang. Bert, iyaman ang lutang o. Asa god? Tura o, gisandig. Tara ay katong kawaton. Tara. Nakawat yun na to. Atangan na to si Buknoy dire. Sige ay, mubalos ta ato dito tatago oh. Tara, tara. La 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 la. Nawala akong lutang. Ngikuha ito nila Arki ba? Asa man na sila? Kawatan makan mong lutang. Art, tuara si Buknoy oh. Liputa ka. Sige, sige. Patay juga Buknoy karon. Maunay juga si mong lutang. Naghilak-hilak rin ka ha? Ibalik niyo ako lutang ba? Da, sakit imong lutang no. Kuha ba na lutang? Ibalik kami! Hilak-hilak yun! Dagan ay! Kukuram eh! Luya, Buknoy, oy! Bert, atong pahila ko tama na. Bantay lang dyan mo! Ito ka sa mama! Mama! Taunsa naman pug ka? Sige ra makaglangi. Igawat ako lutang nila Arki ma! Sus, sige ka gilak-gilak. Nakay bagong dulaan dito. Katura ang dulai. Ganahan mo ko sa lutang, be! Sus, uli. Tuara, giapas na siyang mama. Tagam. Uli ra pagod. Uli. Muna kay ka. Ang pingi ng bag-o ni mga dulaan ha. Mawala na pud na. Lagi! Unsa naman pud na imuhang dulaan di ay? Di naman lagi na luthang. Ubalos ko sa ilahan ni ma! Ngano nagdaldala makaglighter nga delikado man kay na. Dili man! Unsaon man day na? Anaon naman niyo? Maunsa ra man day na? Dili man na luthang. Tanawa lang ma! Bullshit juga bata ka. Sakit ma! Mubalos ko sila aron ma! Uli dayon sa balay ha. Bantay mawala na pud na. Banta lagi mong arkiha mo ron ikaw Berto pabuktan dyan ta karon. Bert, mubalik pa to si Buknoy, Bert. Balik lagi to Ark, bantay lang dira. Sige. Naara di kang arkiha ka di ha? Agay, unsa man na yung magdala noy? Mauna akong balo sa inyo ha. Bakuna ko nga lutang. Sakit oy. Da, kusog no. Asa si Berto? Nadito. Ambil akong lutang be. Dara. Bantay lang ka sa kuha. Ang itaon ako to si Berto. Sakita sayang ng takaw eh, nabungol ko. Bert, pagbantay na, Bert. Kaya ikaw na sunod niya pabuton. Unsa man tong nibuto? Asa ka si Buknoy no? Naara di ka ng Bertuha ka ha? Nakita na yun sa mananoy! Lantaka! Da, kusog no! Makabungol no! Da, kabalos ko rin nyo! Out yun ipag...